RMN Drama, puntalit kanino ng laing sugilanon nga sinuhap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 3! 3. Ha? Kinsa ka mo? Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Di ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayang na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Bingaw ako. Mutanaw ko sa mo paglipay ang sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh, pada ng mitaroy sa agtan sa kong Atab. Ayaw ko, mas... Niya pa! Nasamud ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Salamat sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakuda Tayad. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Kinsa og unsa manggid ka sa tinuod mong kinabuhi. Simple nga lumulupyo dinhi, Nyorito Federico. Og sorry. Kay ugwa pa ko. Makaluloy ang mga sugarol. Nga gisudlan og mga bunguton. Di ba? Sige, Nyorito. May Blackie. Kananay. O, daya tira! Niyo rito, after me, mamauli mi! Kanit lang. Oh, ngano, Nyorito? Asa ka nagpuyo? Saan mo? Oh. Buot kong ipasabot, asa mong barangay nagpuyo. Unsa nga sityo, unsay numero si Mumbai. Sityo balik-balik, barangay Tuyok, Nyorito. Gibinuangan ba ko nimo? Uwa, Nyorito eh. Wala ka may bawo nga naana ang mong sityo? Wa. Karon pa ko nagkabati gikan nimo. Di ba na Blackie no? Naaman ang mong sityo balik-balik, barangay Tuyok. Nabitaw! Nabitaw na! Tama na! Oy, di ka gikan? Di pa nandugay nga nakakita ko nimo. Di ako sa bahay Nyorito. Nagmukmuk sa bahay. Mao ba? Sige Nyorito ha, ari na mi. Og salamat di sa pagbadlong ni mas mga tikasan. Kung wa pa ka, awa na, hurot ng kwarta sa mga sugarol rin dapita kay wa may baot gyud. Maroom kayo. Mga tikasan gyud. Di ko gusto sa taong tikasan natin Ay, nindot na, labing maayo na, senyorito. Di gyud maayo ng tikasan eh. Angay lagi na silang himuog balbakuwa. Sa barbacoa? Unyo dito. Kanang mga taong tikasan, angay na himuog balbakuwa. Aron, di na makapanikas sa mga tao ba? Gusto ka? Pagbantay nyo rito. Kay basig mabiktima ka og mga taong tikasan. Di sila makabiktima nako. Pahinomdom na lang ako nyo rito. Sige nyo rito, aray sa mi. May Blackie, tananay. Narito, Federico, adto na kami! Sige, padayon mo. Sige. Taga-sityo balik-balik, barangay Tuyok. Atina. May gas pong bihana.
Di mahadlok. Isog kayo makigaway. Huwag ko kahadlok. O, huwag gani mahadlok nga siya ang nibunggo sa mga tikasan nga akong sinugo. Buisit. Daya tina. O saman, ha? O dito na tagpauli. Oo, Nay Blackie. Ulit na ta. Pero Pero unsa? may dabantayan ka, Nay Blackie. Nabantayan ka unsa? Magbantay ka, Nay. Doon ay mga tao nga nagsunod-sunod nato. Unsa? Unsay buot mong ipasabot, ha? Doon ay mga mata nga nagbantay nato, Nay. Ha? Ay, unsa man na sila, eh? Unsa man na sila? Mga ungo. Dili mga ungo. Kung dili ungo. Unsa man na? Ha? Unsa man na sila? Mga tao nga nagdumot nako, Nay. Ha? Unsa? Ayaw pasabot, ha? Ayaw di pasabot. Pero sa unahan, nay duha ka tao nga nagpahiti. Oo, unsa? Kinsa man na sila? Ang mga bunguton, Unsa yung mga bukotong? ang mga tao nga akong gibunggo ng mga tikasan. Unsa? Patay. Nahimo naman silang upat, eh. Kumaw ka na. Ay, kitagyan ka na nila. Moy akong pagtuo ni Blackie. O nga ay, nag-andam silang mga bunal. Usa? Kumaw ka na. Usa mo itong buhaton. Pangandam na lang ni Blackie. Kaya basit ato tapuntas ng teryo ini. Pagtarong na, eh. Pagtarong na. Wala ko mabinuang mo, eh. Ay, sure ko. Ay, may kaya akong pagkalanta, oh. Nagaduol na sila, Noy. Kanit. Di na lang tamo na yun, eh. Ha? Naam ka na sila. Hadlok na ka, Noy Blackie. Ah, sige ka may dilimadyo ka. Usa na nga itong kinabuhi. Pumadisgrasya, hindi ako na lang. May magparihas naman. Jesus Christ. Nasa pagka ikatulong adlaw. Siya na banaw. Ya, hadlok di kang mamatay, Noy Blackie. Ay, natural, uy. Di ba ko gustong mamatay? Wa pa ko makatilaw sa laing putahis kinabuhi. Gusto pa ko makapatulog, anak. Gusto pa. Kung mo na, balik nila sa agi, Noy. Ha? Dili siya may bubalik pa ko sa agi. Kaya naman niya ang akong motor. Lagi ako. Okay, sige, stop. Ha? Stop lagi. Stop na bitaw ko. Paminaw, ha. Ano man? Mauni atong buhaton. Kita din yun. Di hunong ng dua. Tanaw, kita ka. Mahunong na. Murag gilangay nilang ilang kamatayon. Ako palikay ka na to. Bantayin na to kaso sila pa yun. Dapat lang. Mga batanong babae. Usara na siyang batanong babae. Batanong babae. Usara na siyang pananaw na hubog na mga Pero, makatilaw siya kung kinsa kita. Mo niya itong gitawag sakit gang. Sakit gang. Kana. Wa sila ba ibaw sa kabangit sa sikat gang. Mo. Diba? Kung iwasan sila may ibaw, wala sila magkasabot kuno sa sakit gang. Mo niya yung binali sa tikas gang. O magkatilaw sila sa kabangit sa sakit gang. Unsa kahay ilang gistoryahan. Wa pa man sila nilahos. Pabuto ta. Asa naman ni sila si Athena? Anong hangtod karon wa pa man sila mapalik? Kitati ra ba ko kakulbata? Mida sa duding bataa. Di man mahadlok nga mulakaw. Bisag gipasindanan pa nako siya nga diring dapita, dili gyud angayan nga magsuroy-suroy ilabi na kon gabi na. Kay delikado ning dapita, uy. Pero ikit papugong, milakaw gyud. Ay, doon. Kuyok niya si Blackie. Pero tanaw ko na ko ni Blackie kung taslakan man kay tong dako. Talawang dako.
Ang saon naman lang, kung may magbinuang kang Athena. Saan naman lang nato yun, Ron, ha? Naamo ba nag-upat kita, oh? Ha? Wa man mamahawa. Na naglingkod o nag-inom. Kining ni Blackie, kuha ang motosiklo. Ha? Kaya, wag yung magana nila niya. Ay, ang motor, tuwa masunahan. Tuod, no? Hagi ko niya. Saan lang. Kung mo na, ako lang kuha. Ha? Usa? Pero, ay, kuwan ka lang, naaman tao lang, umpat ka tao, oy, nagkatang man tingali na nato. Ay, mauna ang mga taong tikasan, na imong gibunggo sa ilang binuhatan. O lagi, no? Maulagi na sila. Kung mau ka na, dautan kita sa tuyo na to. Kaya ba? Ay, Blackie. Okay, pagano mo? Kaya mura gumapanti na sila. Tuna ka na. Hinay-hinay na silang nagpaingo na to. Kung mahimo na to, ha? Kagito na to kinimbayhana. Matanon pa, nindot na sa di kalimut. Nindot sa dang parang. Risko. Palinaw na ko. Virgin, pag hindi mo matanon. Okay. Patik! Hindi pa tayo na sila, eh. Duul na lang sila. Murag ni kurog ang akong tuhod na yatin na. Noy, reaksyon na silang barog ni Blackie. O may mga bunal sila. Patay na tayo ni Dayatin na. Unsay mo atun sa. Dayatin na. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ng atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.